Sa dakbayan sa Mandawi, may pipila usab ka mga drainage ug manhole nga bukas maong gikabalak-an nga makamugna og disgrasya. Gisugyot ang pagtabo niini aron kalikayan ang aksidente. Sama sa nahitabo sa Cebu City, diin usa ka bata ang napasok sa imburnal nga iyang gikamatay. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa Maydan E.O. Perez, sakop sa barangay Subang Dako, Mandawi City, dunay pipila ka mga drainage o culvert nga nahanaw ang tabon. Gikabalak-an nga makadisgrasya kini, labi na kay lawom kaayo ang bangag sa ubos. Matud ni Ginang Marley sa usa ka vulcanizing shop sa Daplin, may nangatagak ng mga butang sa sulod. Dugay na nandet, sir. Oo. Dagan ultimo gani nga kanang karabit ang helmet, sir. Magpabulkit diri, sir, mahulog ya, di na dyo makuha. Mo ba? Katungod law manggod siya diha. Aron matabunan ang buho, ila kining gibutangan og karaan nga ligid aron kalikayan ang aksidente. Panghinaot nila, unta matabunan na gyud kini. Kani gisukod-sukod naman ni sir. Dugay na nagsukdan pero wa pa nahitabo nga gitabunan nila. Kuya ba kay namay mga batang gagmay diri magdagan-dagan ba? Nya panahon basig masipyat bitaw nga masyat anang kanala. Di mal ato ilawom nya liso na ka kwaon kay lawom kada tanan. Ni atong Sabado sa Basak Pardo, Cebu City, may 5 anyos nga bata nga natagak sa box culvert human giingong gikabot niini ang nahulog nga bola sa sulod. Patay na nga nakit-an ang biktima human sa kapin usa ka adlaw nga pagpangita. Sa pagsusi sa Balitang Bisdak sa Mandawi City, may pipilasab ka culvert o drainage nga walay tabon, nagusbat o nahuso na. Kini ang gustong paaksyonan ni Konsehal Malcolm Sanchez. Sa sesyon karong hapon, mipapasar siya og resolusyon nga nag-auhag sa City Engineering Office, DGS ug kabarangayan nga susihon kung may mga open drainage ug manhole sa syudad. Kung doon na pa ba yung mga open nga mga manholes dito, culverts nga, dapat gid natong tabunan to prevent that incident in Cebu City to happen here in Mandawi. Matud pa, paglikay lang gyud kini aron walay madisgrasya. Labi ng mga bata nya ting uwan karon nya di nato matag-an ba nga magduwa-duwa des uwan nya di ay ito dunay open manholes or culverts diya mahug. So at least naatay action diri sa Mandawi City. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.